Ako si Freddy ginaingon. Dili ko makatugot nga maguba ang kamalipayon sa akong pamilya. Tungod kay mahal ko kay ni. Morning na itabo sa akong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Hinduta ay arang-arang kaya nakapakyaw kurong katulo. Pulos pagidag ko gatag pag ginako da. Hinduta ani. Pwede na ko mag-relax kay init kayo. Udto pagkaninda ko. Kita na kayo. Hindut din nga balhabal nga. Sakto tagtingkam na. Muli sa ko sa amon. Nilahan ko to akong asawa. Sakto nila na nakakwarta na ko. Nitukar sa akong sex na. Uy. Huwag akong cellphone nung bagting. Ako din cellphone ay. Magtungong ginako na. Singkaning nanawag. Muhunong una ko sa taplin di. Basig nga ako ning asawang nanawag. Oh, uy. Si Ma'am Christy maning nanawag. Hapon pamunta ni siya magpakuha anak ko sa ilang gitrabahoan. Pero nanawag naman. Hello, Ma'am Christy! Hello, Freddy. Oh. Maaari ako karon dayon diri sa akong gitrabahoan, be. Ha? Kay ni off na ko sa akong gitrabahoan. May undertime ko. Dali na dayon. Kay may importante kong atuon. Magpatod ko nimo. Ha? Ma'am, kining... Pagdali. Magpaabot ko nimo. Sige, bye. Oh, Ma'am, hello. Uy. Ki-off naman niya iyang tawag. Mura man og may pagka tense to gamay ang tono sa iyang tingog da. Unsa man kini tabo ka ha? Ma'am Christy, niyan ako. Naunsa man ka, Ma'am, ha? Mayo kay naabot na ka. Oh. Ihatod ko karon dayon sa motel nga gisudlan sa kumbana. Uban siyang kabit. Usa, ang imong bana? Adunay kabit? Oo. Hala, no? Oy, dali, Ma'am. Sige, larga na dayon. Okay. Ug ayaw na kong biyaid dayon inig-abot na to sa maong dapit, ha? Ako rin bahala nga mobayad nimo sa imong kahago. O sige, larga na dayon, Freddy. Yan po eh. Maumugid ka. Makakuha kag doon around. Maluya dayon ka. Imog yung binlan ug lana si Christy. Ay, pag-awas ng tanis mo tuloy. Okay. Ugma na sad ha. Ug adton tas among bahay ugma. Kay wa sila si mama ug si papa. Ako rang usa sa bahay ha. Oh, sige. Mainon ka. Para maka-save ta. Sige. Pamantin na diya. Ako magsulob sa kuskong brief. Sige na. Hala, Dong. Imuha pa. Nito skik pa man. Usab tabi. Atong pahimus lang nga nito skik pa na. Uy, ugma na sa uwin. Pansin mo na yung sige. Sige na. Ali. Ilis na ta. Hala, di po takan sa tong... Hala? Mga hayop! Hala! Daan pa yun ko? Na may kabit ka? Ug ang salbahis na yun akong amiga imong gikabit! Day, Christy! Ano nakasuot ka din eh? Magpasalamat mo na wa ko magdaog pulis ining pag-apply na ko sa inyong puntahan ining inyong i-check-inan nga motel. Salbahis mo? Magbuwag nito, Marlon! Day! O ikaw, Arlene? Hala, sige. Iwasag kit-kit ng kang Marlon. Mga bitra manunta kakanaon kang dako. Wala. Ano nakatutul mo siya din eh? Sabi, siniyat akong isuldan nga motel mo sa mga... Kinsa man nasulti niya? Kinsa man? Hala, kauwawan ni Uy. Pulos matawa yung mga sinina kayo nagita. Magiwa tapos sila. Kauwawan ni Uy. Ma'am Christy, niyata sa inyo, Ma'am. Anong man mo sila gipadakop sa pulis, Ma'am, eh? Sigurado, Ma'am, nga, mapriso to sila ba? Kung nagdapa kag pulis sa imong pag-adto sa ilang gicheck-inan? Nagmahay bitaw ko nga wa na ko nabuhat Pwede ra maghihapon nga mukiya, gihapon ka, Ma'am. Ayaw na. Ha? Ihatag ko na lang niyang iyang kagawasan. Ug ako,
Mangita na lang sa kog laing lalaki nga ipuli ko niya. Oh, Ma'am Christy. Mao ka na. Sige na. Adto na ko, ma'am. Ayaw na pagpiya. Ha? Uwa pa man ta kamatagis imong suhol. Kuyog iuna ko sa sud sa among bahay. Tana, Freddy. Ma'am, di lang ko palabig inom, ma'am, kay mag-drive para ba kong motor, ma'am. Muli na lang ko, ma'am. Asin kalit nga maabot ni mong bana din eh. Ug makita ko niya din sa inyo. Wa na siya katungod nako. Ha? Gikan karon buwag na mi. Ug mas mayo nga maabtan ka niya din sa amo. Kay ingnon ako siya nga ikaw ang ipuli ko niya. Ha? Usa, ma'am. Uy, ayaw sa taon, ma'am, uy. Imo man sugkog ipapatay sa mong bana. Wala bigit taon tayo relasyon, ha? Freddy, Ma'am. Uy, imo kung gitutukan og maayo, ma'am. unsay mong tanaw nako? Bati bagod ko nga pagkababay. Laksot pagod ang akong hitsura. Nga nangapit man ang akong bana. Ma'am, sa pagkatinuod lang, no? Naglibog yun ko. Nganong nakabuhat niya itong imong bana? Nga gwapa minta ka. Oh, nindot kay glawas. Bugdo kay sampot. Ya, dughanon ka. Naanimutan na, no? Nindot kay kagdughan. Ako, ma'am, sa akong bahin, ganahan kong babae nga dako og dughan, oy. Nya utog kayo. Akong asawa gani, dako utog boobs, pero di man utog. Yat. Pero ikaw, sa tanaw na ko nimo, utog kay kag boobs, ma'am. Nay, Anya unsa man? ano sa man? Gusto kang mutilaw? Ha? Kining, ma'am, uli lang ko, ma'am, oy. Basin kalit nga maabot imong bana. Mapilon niya ko sa inyong kagubot ba. Uli na ko, ma'am Presley. Mo ba, Gaper? Oo, lagi gaway. Ita, no? Sukad nga, wa na kumukuha ni ma'am Presley sa iyang trabahoan ba. Magsige ni tawag na ko. Tanaw na ko, no? Gusto magpaana gina ko itong babayana. Ay, paana dahil. Oh, paana. Klaro kayo. Ako ba ikaw, no? Ay, pirahina ikaw sa. Ha? Bila ikaw sa. Hindi ito ka nagtrabaho. Ay, pangwarta lang ko. Noon sa. Oo, nindot ka na sa trabaho. Sabi gini mo, nagplano gani ko gawang ako sa birahan ka usa. Akong tilawan ba? Pero di na ko siya pangwartahan noon. O di sa ko makigrelasyon niya. Tilawan lang ginako siya. Ha? Kay lami sa itong bayhana, eh. Lami ito. Sukad nga nagkabuwag sila sa iyang bana, no? Magsige ni panawag na ko. Pabida, no? Kung mo. Tuwa sila karon. Ha? Girigla mo ka ng asawa mo. Aduwa! Aoy, girigla, eh. Nya, lami na kay jir-jir bitaw, eh. Aduwa na yun. Tuwas ka sigaw. Aduwa na yun, gaw. Pero... Freddy, Ah, salamat nga ni Aka na kiwid. Tana sa suit. kanindot niya glawas, eh. Nipis kang sinina ng iaglisulob. Huy, naunsa ka ba? Migtuto ka magod sa kong boobs. Lakra kay no? Hasta sa mga kong panty no? Oo, uy. Wala. Umutsog kay ka. Bago ba ako nag-shower? Tana din sa kong kwarto na. Let's go, Freddy. Ma'am, kalami mo. Buhat mong pangapit mo ba nang anindot ka? Lami, ano mong boobs mo? Lami, oy. Ubuon tani mong panty rin. Ini na siya kung ungaro pa ka. Wow. Buskok mo, dekag. Kabuskok ini ma'am, kini mo'y lami. Ay, juta ni mo lami kayo. Ay, shit. Kataasan eh. Ay, kani ako ganahan. Kani lami. Ibawag ko ba
bay. Sige, ikaw, anak diha. Ako sa diri, sige sa kong kit-kit sa imo, ha. Kinit-kit, lami ka, ma'am. Lami pa man sa kumpanya ni. Ay! Mau ba? O, dali. Mas lami kini akong buhato ni mo. Dali. Sige. Talikod. Yan na. Nilanduhan ko, ma. Dali, ma. Bawas mo, ma. Ako handus, ikaw tok mo na. Uy, hukot mo. Ay, magtipo ka ng girlfriend ni. Freddy, ha? Nabiyain na lang yung mga asawa, ha? Dili. Ito na lang. Dili. May tapong At tulungan man ako. Dili, pwede. Ganahan ako mo, tilaw ni mo, pero dili na kubyaan. At Mahal tilawin ako ang asawa. Tilawin ako, sige, Mahal ako siya. Nakakuha gyud ko kadaghan ni Ma'am Christy ato higayon na. Perti gina akong luyahoy pero wa gyud ko musugot sa iyang hangyo nga magtipon mi oy. Ug biyaan ako nga akong asawa. Di ko makahimo pagbiya sa buutan akong asawa. Kay mahal kay nako ni. Ug duna pa gyud mi anak. Busa di ko makatugot nga mabungkag ang among pagpuyo. Mahal ko kayong akong pamilya. Huwag tumakasama ang kaagin ni Freddy, dinining tulmanon. What's the style? Mahal kayong iyang pamilya style.